drink. Wala ka inom. Inom sa weekend. Alright guys, may hapon. So karon naami diri sa Reading Cinema. Mananaw mi og Star Wars movie. So mano siya ang area guys. Wait. Area. So Reading Cinema kapilito nakoy dang soft drinks na dito ka. Kining Reading Cinema, mao na siya murag pinakabarato dito sa sinihan dali. So paano siya pang sa public ra kanang dili pang social ba. Pero daghang mga tindahan nga mga nindot. So naa siya burger shop, na Subway, Kathmandu, ug ubang mga factory outlet, na pizzahan. So kini siya nga sinihan guys, Pilipinas pa mano siya kuan, murag colonnade ba, baratohon. Pero okay ra siya. Normally ari mi permi mananaw kay barato niya. Okay ra man sad kay halabig na bata, kay di ka maikog. Kay kung adto mo ka sa mahalon nga sinihan, maikog ka kung si Gian mag saba kay mahal ra ba ilang giberang ticket at least dire. Dili kay tamawa. So guys, stay tuned mo, then mo provide ko sa ko ang comments review kung unsa ang kining movie. Okay ra ba siya or dili. Where's mama? So mano siyang sud sa sinihan guys, sa may entrance na ay pang bata nga arcade games kini. Then na dito ang kuanan og ticket. Diha. So ara nimo kuha ng ticket. Careful. So okay, nakahimi pirmi na mi diri nga sinihan guys, murag dili na mamaihat kung kapila mi tan-aw ani o movie kay mao lagi barato. Tipid. So normally among buhaton ari ra mi tan-aw nya magpalit mi og mga kanang barato ra sad nga pagkaon, kanang burger meals. Then solid na banding. So karon dayon guys, kanron kanang wala kami nang gawa sa balay ganinang buntag or udto kay grabe ka init. Ang bushfire sa Sydney is nagka-grabe. Nya hazy, nya ang hangin polluted kanang ganina grabe ka abog kay murag naay sagol nga mga ashes or unsa ba? Matong sa balay rami nya makahapo ang kainit. Matong nangatulog rami ganina nya. Undecided niya mong pagtanaw ang karon movie. So tita ni Gian, si Tita Bing, nibisita man niya mo to na nagdaog tanaw og movie Star Wars. So nya nimbug na man sa dang panahon mo tong ning lakaw naman. Daddy! And look over there. Atong dito sa likod nako, mo to ditong entrance sa sinihan. Abot na lang sa ticketan. Dugay lagi ka, Beb? Dugay lagi ka? Error sa ilang system. Nakabutang na take na tong seats ba? Motong gibalhin na lang og one row above. One row. Pero nakuha ra. Alright, so nanatay ticket. Nadaling bugoy ay. Nagdadua. Hello. What are you doing? We need to go now. Okay. Alright, okay. So, mao ni diring sa gawas mga kabisda ko ana ron diri alas 8 sa gabi. Pero makita ninyo ang hayag pa na taas pa ang adlaw. Karon medyo ni windy siya nya, medyo nibugnaw ang kuan hangin.
libog lagi ni diri kay ganina grabe kid ka alikit, init kayo. Kape? Oh, cappuccino. Oh, with 2 sugar. Yeah. Gamay ra. Gamay. Daddy! Hello. So, karon sarahan. Bro, sana ka ng green. So, karon mga kabisdak, nakapalit na mi og ticket. Oh, actually, na-collect na namon ticket kay sa online raman na mo gipalit na ang ticket. Then, ang movie mag-start og 8:30. So, mag-start siya og nainitan ano ko nga mga puti mga kabisdak. Karon na sila kita og Mommy, Hey, Gian, Daddy, and Tita. what are you drinking? Coffee. Coffee. That's not coffee. Natanawan eh. Dapat Wow. natay ka ng, unsay nga na, Unsa man na siya? katong kita na nga doon sa Hyde Park. Hyde Nandiyan Park? ng Ako api. katong naikuan. Nandiyan ang kang G. Alright. Coffee. Kape-kape. Nandiyan ang kape. Yes, yes. Cheers, drink. Mali ito, inom. Inom sa weekend. Paano guys ka na nagpalit ng kape-kape na nagdiri kay paabot mi sa movie na mo start kay 8:30 pa man mo start, 8 pa man. So nami 30 minutes nga magpaabot, so kape-kape na ta diri. Then after ani so so kaming tulo nagkape din si Gian sa likod nag kaon sa iyang burger sa iyang chips McDonald's. Yung bugay kang isa. Kanang butigong ba? Pero murag ingali mo yung disposition si Gian yan, no? Bisa nun sa baby pa no? Kanang happy ko si Gian. Where's the blue light? Okay, where's the pink light? Alright. When you care about people, you fight hard to win. Michael Vassili Barristers and Solicitors. Ayos na namin dito sa Finland, so paabot na minutes sa din. And stay tuned mo kay after ani ako so tayo ko ang feedback about sa movie. When you care about people, Suspense. Kanang kuwang o kanang murag masakit mong dughan ba? Kakuan kanang murag makubaan ka sa bida, unsa ang bida, magkuwang og yan ba? Kuwang og arrive. Wala kang mag-enjoy. Enjoy pero kanang murag na koy gipangita nga kanang murag masakit ang dughan kay murag Alright guys, karon na nami sa balay nya alas 12 na sa gabi karon, medyo giduka nami. So maipakabot namo si Gian tulog na to na sa kwarto. Then si Gian mga 3/4 ra sa movie yung nahuman tapos na nakatulog. Abi nung nagtan-aw kay nagkuan naman siya sa sinihan, nag-stay put ra naglingkod niya.
natuog naman di ay. Then about sa movie, ang mga reaction overall nindot ra siya, siguro tagaan ako score out of 10, tagaan ako let's say 7. 7 tungod kay dapat para mas masabtan nimo ang story sa movie, mas advisable kung mutan-aw mo or nakakita mo sa previous nga episode sa movie para mas makasabot mo sa backstory sa character, nanong inani ni nga character, unsa story niya, kinsa ni siya ug asa padulong ang story mismo. So mas advisable na kita mo sa previous episode. In terms of cinematic, so as usual, sci-fi movie, okay sad siya. Malingora po ka sa mga effects. Pare-pareha ra siya kung unsay mga kanang pirasa style nga movie karon. So nindot ra siya effects. Then ang ending medyo kanang unsay tawag na? Unsay tawag na web? Kanang expected ba? Kana? Dili na siya kuan. Wala na twist. Oh, wala twist ka na murag kibaw na ka sa ending ba nga makadaog gyapon ang bida nga mapildi ang kontra, murag kanang common ra nga ending. So murag para nako kan kay ang ending kanang common ra siya. So wala kayo siya ay nindot nga twist, siguro pwede pa to nila i-improve unta. So wala kay ko na satisfied sa ending. Then about sa character, okay man ang mga actor, nindot sila mga bida, nindot sila mo acting, so solid ra pod. And then unsa pa, ma-advise na ako kung wala pa mo kita sa ani nga movie, tan-aw sad mo kay para makahatag mo sa inyong own opinion or comments. Then ganin na sa sinihan gamay ra og ni tan-aw, mga pipila lang, siguro nara sa less than 20. Then pag opera ba ni na show diri sa kuan, days pa lang siya diri na release diri sa Australia. So siguro naka-apekto ng mga negative reviews sa online. Tingalig ang mga viewers dili na non interested tungod sa ilang mabasahan online ba kay mingon mati daw. Pero dapat kamo mismo mo tan-aw mo para makahatag mo sa inyong opinion kay like para nako okay naman siya. Mo tan-aw gihapon ko maski siguro wala ko kabasa sa reviews online, pero kung makabasa mo tan-aw gihapon ko kay di ba sikat ang Star Wars, nagdako ta na siya yung Star Wars, so nindot. And kuan, mga na to, see you sa next vlog. Good night.